naging eleksyon kanindot sa pahiyom sa mga kandidato nga saad magmalambuon. Apan kami galisod gihapon sa kapobrehon, kay perti namang mahala sa mga palitonon. Happy sila kami ani naguol na, kay ang presyo sa bugas wa mo us-us kapait ba. Halos tanang palitonon isdautan ug salagon, ang kwartang usa ka libo dali ragyod nga hutdon. Ang saad nila sa una wag yun nila tumana, ang bugas kuno himo og tag 20 ang kilora. Pero hangtod ron maura man gihapon ang sistema, mas ni mahal kay imbis tag 30 pa 50 na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Kahirag yun kaayo katong sa una o karon, kay bugas sa una perti pagyud ka baratohon. Apan wala tay mahimo sa karon nga panahon, kung dili tamaning kamot di sabda makakaon. Pero ang mga chismosa wala ragyod ni nila, tungod sayo pa sa buntag na mahaw panglibak na. Hangtod na sa panihapon na busog ng hilabtanon, dili na manginahanglan og bugas nga lungagon. Asa naman tong saad nga ibarato ang bugas, mag-usa na lang katuig panahon pagkapaspas. Ang uban wala pa taon sa utang makaimpas, gahandom gyud mi sa tag 20 nga kilo sa bugas. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Maning kamot na lang taog trabaho bisan unsa, para makapalit tag bugas bisan og mahal na. Ang bugas wanay pag-asa kining mo barato pa, importante nga 3 times a day makakaon gyud ta. Sa karon nga panahon ang uban gyud praktikal na, kay afam naman gyud ang ila ang mga tirada. Bisan pag magkabalintong ang ininglesan nila, basta di lang gyud makalimtan ang word nga kwarta. Tungod gyud sa kapitos buhaton niyang tanan, para lang sa pangandoy nga siya gyud makwartaan, para pod makapalit siyag bugas ug panodan. Pero di niya hinaguan kay pinangayo lang. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Ang bugas nga tag 20 asa na? Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na? Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na? Palapit na tayo dun sa aking pangarap na mag 20 pesos. Pero dahan-dahan lang. Galalis ng uban, suko ang katauhan.
mata niya gyud sa sayo sa kabuntagon. Magkuha siya utasa para mga pinadayo. Ako pod magdigamo, maong ako sayo ni bangon. Wa ko gikuan, di siya ganahan. Ug hapit na pod mo salok ang kahaponon. Ako dayon nang himasa, nagpahumot ay hanihigda. Dikuot ko iyang atubangan, iya kong gitalikdan. Okay na buhi, yugyugon di na mugahi. Pagkala ay baning ako ang kinabuhi. Way ana-ana, kay ang ganan niya nawala. Ay, ang iya mas una pang namatay. Inigmata niya gyud sa sayo sa kabuntagon. Magkuha siya utasa para mga pinadayon. Ako pod magdigamo, maong ako sayo ni bangon. Wa ko gikuan, di siya ganahan. Ug hapit na pod mo salok ang kahaponon. Ako dayon nang himasa, nagpahumot ay hanihigda. Gikuot ko iyang atubangan, iya kong gitalikdan. Okay na buhi, yugyugon di na mugahi. Pagkala ay baning ako ang kinabuhi. Way ana-ana, kay ang ganan niya nawala. Ay, ang iya mas una pang namatay. Okay na buhi, yugyugon di na mugahi. Pagkala ay baning ako ang kinabuhi. Way ana-ana, kay ang ganan niya nawala. Ay, ang iya mas una pang namatay. Ay, ang iya mas una pang namatay. Ay, ang iya mas una pang namatay. Ondo pagminyo na, kay hapit na ka 40. Sayang ang imong hitsura, kung ikaw mag-inusara. Bisan dili gwapa, diskarte aron sukton ka. Dilawin na ang kalipay, ayaw paabot sa pagmahay. Pawilik na undo, ayaw na sigig tago. Ayaw na pagtugaya, si Inday halabirahin na. Ang imong mga barkada, daghana ang anak nila. Basin unyag di na na, mangisog imong dala.
Ayaw na pag-inarte sa pagpili o babayi. Basin og dito kas batanon, himuon ra kang sugar daddy. Pili ang lamig batasan, siguro ang nga ikaw ampingan. Ayaw tan-awa ang hitsura, batay lang basin biyaan ka. Pawilik-pawilik na undo, ayaw na sige tago. Ayaw na pagdugaya, si Inday halabirahina. Ang imong mga barkada, daghana ang anak nila. Basin unyag di na na mangisog imong dala. Basin unyag di na na mangisog imong dala. Dili lalim karon ang kaminyoon, samot makaparis kag badlungon. Maong sa pag-eskwela gyud kapag tarong, bata pa ka ayaw sa pagminyo karon. Ayaw gyud pagdali, pag-enjoy lang, bugas mahal ug ang sudan. Ayaw gyud pagdali, pag-enjoy lang, di pa ka mabiyaan. Ang kaminyoon pangandami tawon, sa kasakit kalipay magligon. Kung mag-away daghana ang manglupad, kaldero plato bisan asa mapadpad. Ayaw gyud pagdali, pag-enjoy lang, di pa ka mabiyaan. Ayaw gyud pagdali, pag-enjoy lang, bugas mahal ug ang sudan. Mahal kaayo ang mga palitonon, samot na nga pandemic pa karon. Kung tapulan di kakaon, lisod magkaid na kas kaminyoon, di ra ba pwede iuli dayon. Kung magbulag ra nga nung gapakasal pa, di lalim magpaanal perting mahala. Ayaw gyud pagdali, pag-enjoy lang, bugas mahal ug ang sudan. Ayaw gyud pagdali, pag-enjoy lang, di ka ka mabiyaan. Mahal kaayo ang mga palitonon, samot na nga pandemic pa karon. Kung tapulan di kakaon, lisod magaid na kas kaminyoon, di ra ba pwede iuli dayon. Kung magbulag ra nga nung gapakasal pa, di lalim magpaanal perting mahala. Ayaw gyud pagdali, pag-enjoy lang, di pa ka mabiyaan. Ayaw gyud pagdali, pag-enjoy lang, bugas mahal ug ang sudan. Dili man contest ang kaminyoon. Ako nagproblema nagyud aning akong bana, kay inig kagabi tulgan na lang ko permi, dili nagyud ko kakuan.
bagiran oy. Dili lalim karon ang kaminyoon, samok makaparis kag badlungon. Maong sa pag-eskwela gyud kapag taong bata pa ka, ayaw sa pagninyo karon. Ayaw gyud pagdali, pag-enjoy lang, bugas mahal ug ang sudan. Ayaw gyud pagdali, pag-enjoy lang, di lagi kanyabiyaan. Ang kaminyoon pangandami tawon, sa kasakit kalipay magligon. Kung mag-away daghana ang manglupa, kaldero plato bisan asa mapadpad. Ayaw gyud pagdali, pag-enjoy lang, bugas mahal ug ang sudan. Ayaw gyud pagdali, pag-enjoy lang, di lagi kanyabiyaan. Mahal kaayo ang mga palitonon, samot na nga krisis kaayo ron, kung tapulan di kakaon. Lisod magaid na kas kaminyoon, di ra ba pwede iulig dayon. Kung magbulag ra nga nung gapakasal ka, ang annulment tira ba nga mahala. Ayaw gyud pagdali, pag-enjoy lang, bugas mahal ug ang sudan. Ayaw gyud pagdali, pag-enjoy lang, di lagi kanyabiyaan. Mahal kaayo ang mga palitonon, samot na nga krisis kaayo ron, kung tapulan di kakaon. Lisod magaid na kas kaminyoon, di ra ba pwede iulig dayon. Kung magbulag ra nga nung gapakasal ka, ang annulment tira ba nga mahala. Ayaw gyud pagdali, pag-enjoy lang, bugas mahal ug ang sudan. Ayaw gyud pagdali, pag-enjoy lang, di lagi kanyabiyaan. Dili man ni kutes ang kaminyoon. Puso na karon, babae nga bigaon, ang bana sa uban gusto niya nga ilugon. Gasigig paduding para siya mapansin, bisan pagtiguang dalira siya mahalin. Kanipong mga laki, dagpo kaayog ngisi, basta makakitag gapapuok nga babae. Unya kong tintalon, magpatintal po dayon, wag gahuna-huna sa ila ang karelasyon. Ang babae nga bigaon, gikubalan ang naong. Ang babae nga bigaon, bisan kinsa tintalon. Ang babae nga bigaon, piliyon ng dagkog datong. Ang mga bigaon, baga na gyud og naong, bisan di iyang laki patakarag pangangkon. Kabalong pamilyado ay balibad lahos largo, anak ang apektado sa pagkabigaon ninyo. Ang babae nga bigaon, gikubalan ang naong. Ang
sa iya alagom na akong mata. Gamahay nako niya, ako ning biyaan banaha, di maagwang talawas pagkabon uga. Stapit na magkundang ta, pauli na sa imong mama. Surrender na ko nimong tawhana ka, bana nga mangulata, pagkamala sa intaw na ko sa iya. Bana nga mangulata, pagkaluya intaw na ko sa iya. Bago na akong mata, pagkasalbahisa sa akong bana, hilig mangulata. Kung hibaw-an pa ni sa una, waong tasog ta, di kabalo. Magpasalamat sa ako ang maayong nabuhat, nagtinarong ko dalin siyang masuko. Bana nga mangulata, pagkamala sa intaw na ko sa iya. Bana nga mangulata, pagkaluya intaw na ko sa iya. Bana nga mangulata, pagkamala sa intaw na ko sa iya. Bana nga mangulata, pagkaluya intaw na ko sa iya. Alagom na akong mata. Di na ko halos mukaon, permi ko nagkonsumisyon. Sa gibuhat mo unta magabaan ka, gipaasa lang ko nimo sa imong gugma. Baka kun ka nagpadala ko nimo og kwarta sa anak natong eskwela, pero naunsa ba nang huwag kang kagwanga ka? Giaway pa ko sa imo ang kirida, kay daw giilugti ka. Ayaw na kong ati ka pa. Ayaw na kong ilara pa. Ayaw na kong ati ka pa. Ayaw na kong ilara pa. Milabay ang pila ka buwan, ug ikaw karon giilisan, kay napurdoy ka ug wala na kay kwarta. Gigabaan na ka karon amawa ka, mirisi ka. Ayaw na kong ati ka pa. Ayaw na
basura. Ang mga palitunon in taon pagkamahala. Unya ato ang sweldo, gamay pagyud kaayo. Igura ipalit og bugas, tagsa ka kilo. Bugas raba karon, ni saka na ang presyo. 50 og 60 na gyud ang usa ka kilo. Mag-unsa na lang ming mga pobre kaayo. Balanghoy gabi saging kamote na lang ipaniuto. Ang bugas pagkamahala di na kaya sa bulsa. Ang bugas pagkamahala daturay makaagwanta. Ang bugas pagkamahala mga pobre na pasmo na. Ang makaluluoy kanig yung mag-uuma, kumprahon ang bugas nga pagkabaratuha. Sa merkado paliton pertinada yung mahala. Pugos na lagpalit para makakaon ang pamilya. Ang bugas pagkamahala di na kaya sa bulsa. Ang bugas pagkamahala daturay makaagwanta. Ang bugas pagkamahala mga pobre na pasmo na. Sa unang panahon barato pa kaayo. Busog na ka kung ipalit ang imong kwartang 5. Dili gyud ka mapasmo kay bugas pagkabarato. Mga palito nun barato lang, walay labad sa ulo. Ang bugas pagkamahala di na kaya sa bulsa. Ang bugas pagkamahala daturay makaagwanta. Ang bugas pagkamahala mga pobre na pasmo na. Ang bugas pagkamahala di na kaya sa bulsa. Ang bugas pagkamahala daturay makaagwanta. Ang bugas pagkamahala mga pobre na pasmo na. Ang iyang lolo nagtabi pikas baryo. Ang iyang lola buntag pananiid na. Ang iyang mama gamarites bisan asa. Natakdan na lang pud ang iyang papa. Perting kuyawa kaning ilang pamilya. Kay bisan kinsa libakon gyud na nila. Murag CCTV mga matawa gabae. Tutukan gyud ta kung kita mo agi. Pagkawalay ayo kaning nga pamilya ha. Kay kung may isyu ka hala pangandam na. Bagsig mabungol kas mga tabi nila. Kay sila marites nga pamilya. Ihay babayi gidaot nilag storya. Kay naka-afam para pangwartahan ra. Ugwa nagtugay ang bayin na suko na. Na barangay silang nga pamilya.
Pagkawalay ayo kaning nga pamilya ha, kay kung may isyu ka hala pangandam na, patsig mabungol kas mga tabi nila, kay sila marites nga pamilya. Mga silingan galagot na gyud nila, kay gamayng lihok nimo itabi na ka, pinaka marites dito sa baryo nila, sikat kaayo ning ilang pamilya, labi na sa iyang mama. Banggaa, lipaya, sa ari akong anaon mo. Uhui, laumi, kada gabi kita magkumati. Kamusta matapos ang atong handos-handos? Pinangga, di matapos, basta ikaw, di pa magminupos. Umanunta gayon ang atong mga saan, kasakit ko kalipay, kita magtandayan. Umanunta gayon ang atong mga saan, kasakit ko kalipay, kita magbuntagan. Kamusta matapos ang atong handos-handos? Pinangga, di matapos, basta ikaw, di pa magminupos. Umanunta gayon ang atong mga saan, kasakit ko kalipay, kita magtandayan. Umanunta gayon ang atong mga saan, kasakit ko kalipay, kita magpuntagan.
sa kinabuhi nga magmadasigon permi. Importante aduna kay money, bisan lang og 20. Bisan pobre malipayan me, bisan among pagkaon saging kamuti. Kay pobre lagi pirmi lang utan, ang among sudan dili mapulan. Mao'y naandan among namatan, ang kalisod pero okay lang. Importante aduna kay money, bisan lang og 20. Bisan pobre malipayan me, bisan among pagkaon saging kamuti. Importante aduna kay money, bisan lang og 20. Bisan pobre malipayan me, bisan among pagkaon saging kamuti. Bisan pobre malipayan me, bisan among pagkaon saging kamuti. Ang gugma dunay kalipay ug duna say away, na ay di magdugay kay bana sigig tagay. Perming sumbagay wa nagsinabtanay, ang tunyabot na lang sa pagbinulagay. Ugwa gayon nagdugay, sila nagbalikay, nagsaadi na mag-away, sila magminahalay. Niabot nagbarangay, kay nagpinirmahay, apan si Inday nangitaglaing lagay. Siya gikulata sa iya hambana, kay wa na kontento nang itag ikaduha. Nagmaoy ang bana, nangita og atsa, maayo nakadagan kung wala matigpasan. Gipugngan ni nanay
gidagan ni tatay, gireport sa barangay, kay grabe ng away, ug ang mga silingan na kuyaw-kuyawan, maayo na lang kuno kay abtik nakadagan. Bagong Pilipinas, kapal ng mukha, dami ng gutom at natulala, benting bigas, way ni gawas ng apas mo. Bagong Pilipinas, kapal ng mukha, daghang krimen na ang gipang balita, asa na mo, okay pa mo, may ayo yo. Daghang nagproblema sa karon nga panahon na, isa na ang mga presyo palitunon, mahal na dili nagyud ni masabot, daghan ang gabagot-bot, apan wa tay mahimo kay ila ang pagbuot, ang saad bukbot, ang saad bukbot, dako ilang lubot kami na nga sapiyot, ang saad bukbot, ang saad bukbot, ang tag 20 pesos nga bugas wa ni sulpot, ingon sila mauni, di na tinuod ang tinuod ana mo mahal pasunod tuig atay nagyud ni karon ang pasalig gitulon palihog lang ibalik na si Tatay Digong ang saad bukbot, ang saad bukbot, dako ilang lubot kami na nga sapiyot, ang saad bukbot, ang saad bukbot, ang tag 20 pesos nga bugas wa ni sulpot. Nganong ing animan atong kahimtang, hadlok na ang kalibutan, kriminal nagkadaghan, mga patay bisan asa, ang rapist nakadroga, paghawa ni Duterte ang adik gangisina, ang saad bukbot, ang saad bukbot, dako ilang lubot kami na nga sapiyot, ang saad bukbot, ang saad bukbot, ang tag 20 pesos ng bugas wa ni sulpot, ingon sila mauni, di na tinuod ang tinuod ana mo mahal pasunod tuig atay nagyud ni karon ang pasalig gitulon palihog lang ibalik na si Tatay Digong ang saad bukbot, ang saad bukbot, dako ilang lubot kami na nga sapiyot, ang saad bukbot, ang saad bukbot, ang tag 20 pesos ng bugas wa ni sulpot, ingon sila mauni, di na tinuod ang tinuod ana mo mahal pasunod tuig atay nagyud ni karon ang pasalig gitulon palihog lang ibalik na si Tatay Digong. Sa among lugar daghang libakira, ang ila ang dagway lahi-lahi ug porma, ana ay aslumon ug mga hitsura, diri sa amo sikat na kaayo sila. Ang ilang simod perti ng budluta, unya ilang baba perti sab nga basaa, lami kayog talent ning mga libakira, magpaniidra na ayaw jud og kumpiyansa. Ang libakira sa mua mura ra bagwapa, ang
libakira sa mua, mga paryente pa. Ang libakira sa mua, tuaga tapok na. Katong nagpuyog mi ni aging gabi, perting libak niya sa baying gisi o panty. Wala kumutubay, mausik akong laway, unya paghawa ko gilibak na kugmaayo. Ang libakira sa mua, murarabag gwapa. Ang libakira sa mua, mga paryente pa. Ang libakira sa mua, tuaga tapok na. Kanang libakira, ayaw ninyo pansina. Kung libakon man mo, pasagtira jud na sila. Sayaw-sayaw ilang, dala na kanta-kanta. Wala mo'y madaw-daw, dili mo makakwarta. Ang libakira sa mua, murarabag gwapa. Ang libakira sa mua, mga paryente pa. Ang libakira sa mua, tuaga tapok na. Ang libakira sa mua, murarabag gwapa. Ang libakira sa mua, mga paryente pa. Ang libakira sa mua, tuaga tapok na.
sulod sa relasyon. Igura ka pala umon, ayaw kol kay bata patawon ko. Akong lawas ra ang giapas mo, bahalag madalagang kulay ko. Dili gyud ka makatilaw na ko, ayaw kol kay bata pa ko. Akong lawas ra ang giapas mo, bahalag madalagang kulay ko. Dili gyud ka makatilaw na ko. Yay, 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 Ayokol! Matapakukol! Hapit ng eleksyon, nabuotan na sila dayon. Angaoy, dako kayog ngisi, agbayan ka og lamanuhon. Kuyawa oy, medyo naipit, ang sobrigid na ipit. 20 pesos na lang ang niabot tungod giipit. Ang mga butante, ang bulpin di mo agi. Kung way ulan-ulan nga madawat wa gabae. Hala na ipit na niya, wala lang jud nagsaba. Gipalit dayon og tuba, lungnik pod pagkaugma. Gipangitaan na kung asa na ang uban nga kwarta. Lider gadungo-dungo ra, tuas sa tiyan na punta. Medyo naipit, ang sobrigid na ipit. 20 pesos na lang ang niabot tungod giipit. Ang mga butante, ang bulpin di mo agi. Kung way ulan-ulan nga madawat wa gabae. Hala na ipit na unya, wala lang jud nagsaba. Gipalit dayon og tuba, lungnik pod pagkaugma. Gipangitaan na kung asa na ang uban nga kwarta. Lider gadungo-dungo ra, tuas sa tiyan na punta. Uy, wag yun di ko na sa'yo. Kumusta naman mo diha? Huwag mo na nga ipit diha. Ako nagsakripisyo sa dihang bata pa mo. Ako mong gibistihan, pakanon hinungitan, ligoon limpyuhan, kamugi at imanan. Sa dihang magsakit man, ako ang tambalan, gipatungha ka sa eskwelahan. Ug hangtod nga ikaw nga nahuman, nindot gitrabahoan, sweldo kada buwan. Apan imong suklan nami nga ginikanan. Karong ako natigo ang sakit kag inistoryahan, kay ako ga pabuhi lang ug dili na makatabang. Muhatag man ka kwarta apan lakbitan pag-istorya, akong dughan nasakitan na wala na kay paghigugma. Anak imugi hapon kong ginikanan, pagkahod ang akong gikinahanglan.
pagdisiplina ko, asa naman nganong wa kay pamatasan. Anak imugi hapon kong dinikanan, pagtahod ang akong gikinahanglan. Ang pagdisiplina ko, asa naman nganong wa kay pamatasan. Huwang naming ginikanan, di na kaya sa kalawasan. Ang kainit sa basakan, nga magsanggi o kamaisan. Sakit man sa kong dughan, nawaton kuning tanan. Akong adlaw mo abot man mo bahuay naning dughan. Anak imugi hapon kong dinikanan, pagtahod ang akong gikinahanglan. Ang pagdisiplina ko, asa naman nganong wa kay pamatasan. Anak imugi hapon kong dinikanan, pagtahod ang akong gikinahanglan. Ang pagdisiplina ko, asa naman nganong wa kay pamatasan. Anak imugi hapon kong dinikanan, pagtahod ang akong gikinahanglan. Anak nganong wa na kay pamatasan.